Hello, gagayam at timanente gayam yo, Jen Almoite. Ang mga kakamakas man ng biyanang, amang kabkablao kada kayo, itinaimbag nga oras yo amin nga awan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Monya sa napudnanagan tintay drama ngam sakpay na hello mampay kada Delia Fernandez, dita Pangasinan. Naragsa ka pa nagdangdangag ti Paho kan Viernes family di Tatayog Pangasinan from April Joy Paho kan Bueno family di Tadifon Quirino Province. Kastimanti ko na ni Kabsat Monya, dirma ng biyanang. Aklonak nga dapal palanggwad ko nga oray awamat may palanggwad ko no daduma. Pakaragsa kaklaunay nga mintikas tangar aramidak. Kat adapadak abaket apakay ni insecurak. Kat ti Jack ni namnama, ti baket akakontrak, agbalin matlagayam nga abalayan ko. Rogyak man, ti agsalaysay. Nakaluto kan, aryong lakay? Wine, kalkalpas ti lutaw. Mangantang arudan, monya bakit? Ay na, nagbanglo matalino tumon. Umaya mo ti crispy pata si data. Ala, aggao kang arudan, tamakantan. Sige, mabitla nga rod. Ipan ko pa'y dagito'y plato kan kutsara ijay balkong. Nay, hapay nga ipan mo ijay na kita. Adamo lamisaan ijay. Ijay tamangan, tanapresko ijay. Napresko nga. Amam, anagasidag ti kalsada ti balkong. Lablab sanda ka nagiti tattao ijay amang mangan. Kanya kuma, awam madakas na. Basta ijay ti kayat ko panganan. Malala, tasubliak ti masidakenin na po'y numadamdama. Ipan ko pa'y dagito'y plato ijay. Lumakas kami pa'y nanang. Sige laang. Mangantayo agsidatay iti crispy pata. Ano santada Sige lang, nanang. Kababain ti mangmangan dito'y balkong. Nagasidaglauna iti dalan ditang. Makikita ti makan. Mayat kit di ano makita da. Tapno agtilmon da. Umapal da. Iso gayam adito iti kayat mo apanganan. Tapno maipasikat mo ti sidam. Saan mo pa kay baludan tagpasikat? Adan ayan na damag mo na ibaludan na pasikat. Awam mag. Bakitan ka pasikat? Apay ti kunam, nasayati kas tangal aramidan. Papaapalam nagiti paada matao. Kubam nga umapal da. Adama may paapal. Malaksidan no awan. Mapan ka man kidi dita paraangan da susima. Nay, anyat kuwak dita ngay. Ang utem no dumanon taya mo ti crispy pata si data. Mga takit din. Nagadong mo mabakbakitan. Pasikat at talaga day tamon niya. Kita anay, inruar nan jay kabarbaro a washing machine da. Baybayan nyo ano inruar na? Kaya na siguro taglaba di tarwar ti balay da Pasikat kit di Aywan, apay, agar-aram pay laang jay anak naken kaaya. Ay, kwa, inaklon kon ananang. Anya, apay ngay nga inaklon mo. Amumot asaan kami nga agkadut-dutan iti inana. Anyat mabalin ko nga ikot, ay ayatak nga rudmot nanang. Sinaamon, mangkita kalaangan iti sabali nga aklonam. At dapay mo dagitay agar-aram kun ka. Malaksid kin ni Marco. Ni Marco tinapilik kadakwada nanang. Ngamin nasingput kan nagagot. Wan ngamjay inanangay. Nagalas mo ti ugali na. Ay manjak. Jak kayat ti kas di aklasi ti abalayan. Saan la ni nana mo niya tayan ti problema nanang. Uray da kayo. Agpada kayo na pride iso akasta. Na pride asasawamot. Basta naalas ti aramid day ta akaruba. Man nakibiyang, naapal, agraraman, pasikat kan. Ay basta, rinuker ti ugali na. Bagbagay na ginagan na amunya. Nayunam la iti de, kat agbalinin a demonya. Tilay bagbagayo mat. Inton kwan nangag na kayo. Ay oray mangag na tagpay sumat. Mapan na kumapanayunan iti de, jay nagan na.
tapno agbalin a demonya. Wano saan, panayunan na iti no tapno pneumonia. Bagbagay na dagitaan nagnagan. Ay, Marco, agring ka man. Marco! Abay na lang. Agpaysuaya ada kayon kanido ng anak da dya susima. Wala lang. Makalawasan ng inaklunak ni Duna. Anya, kunak matadimon patuluyan nga Arman. Ay, pinatuloy mo lat tagayam. Ni Duna ti kahit kung asawaan na lang. Nasingpot ni Duna. Nubyam lang di mo ikaskasar. Nagaduma nga minti mabalin mo ang nubyaan dita. Ngam day jay pailaang mo. Mo makaapak jay inana. Nanang, noon niya ti susik yung kininana susi ma. Saan da kaming iramraman nga nakyaw? Da kayo lang nga pa Saan da kami nga iramraman? Tawan ang mumi ang pag-apapaan niyaw. Kan idyan yung man ngamin ang tigas ng aramid niyaw. Bakbakitan kayo ngagparpada. Ang kaslawan pag naknakman niyaw. Pasensya kayo, niti pa nagsasa ko na lang. Ngam para mo't ti pagsayatan nyo da ito Da kayo mo't ti kababain. No di yung sardengan ti kastang aramid yo. Kan paka-estresan nyo da ita. Naragragsak ta agbyag, naawan kaapa, nanang. Ay, nasingpetak mat. Sa anak mo't aman nakiapa. Maprobukarak laang nukwa. Tanagalas mga minti ugali day dya karuba. Alaos to. Bigbigat man na sumanao kayo. Saan ngamin atila pa kasiksikuran nyo, nanang? Upayam man dya anak ta aryong. Ibagam ta saan anido na ti ikasar na. Hanggat di mo pangayatan kinido na ayakit na singpot may. Na respeto abalasang. Nasingpot ngam dya inana nga ay. Swapang mat. Hanggat bibiyang di inanakin ko aya. Kit ni na mo't ti asawaan ni Marco nga anak tanubilang. Saan mo't aday inana? Ay uray pay. Basta jak kayat day dya nga agbalin nga abalayan. Oray awa-awan. Kasano ngay doon Tulagan tayong ti kasarta. Kahit kan nga ikalaysa. Tapno makadwa ka ni tiag nanayaw. Kaya't kumutan ati makikalay sa Marco. Ngam ninahanang ti problema. Di na kaya't makikalay sa akin ka. Ay, kinapudno na. Oray ni nanang ko. Di na mutla kaya't asikat agbalin ang manugang na. Ta di na kanuk kaalaan ti agbalin nga abalayan na. Ay, agpada da iti rason ka ni nanang ko, Marco. No apay mo nga minakas jayda Di dalag ba ini ti kastingar aramidan da. Bakbakatandan ngam day talag sinsinong bater aramidan da. Un nga ron. Dua kami pa yung kinitatang amang bagbaki ni nanang ko. Isumot lata. Ay, kasano nga ron ngay matulag ti kasarta, Marco. No kasjay mo dagitiin nata. Katulagan tayo lataan. Sa nabali tada ni tatang. No ngay saan na kayat ni nanang ti sumango. Mangayab kan iti ikit no ulitag mo. Tapno adda kadwa tayo amang tulag iti kasar. Nga lang nga ron. Padasag to pa akasarita ni nanang. Bareng maayayok, Marco. Manjak! Imbagak mat ajak kayat na di amon nga agbalin nga abalayan. Ngam ipilit yu tagkalaysa. Pasensya kayo nanang ngam masapol nga ilaban ko ta ayan ayat mi ka ni Marco. Ay ayatak ni Marco nanang. Ay makamu ka. No siya, awan problema kin ni Marco. Ngam jay inana ti problema. Saan mo't ada kayo ti agdanakan ni nanamun niya Agabalayan kayo laang mat. Basta manjak. Ayabak nga ron ni Uncle Fredo Ta iso ti kasarita da Marco no dumanon da. Makamu ka. Natangkan ti ulom. Awan dengdenggam. Sukiran na kon nga inam. Idadan na ka mo di nakipangpangagan. Naimbag pa idubing ka. Tadenggam amin na may pagakan ka. Tungpalo mamin na may bilin kan ka. Ngumitawanan. Di nagdangdangganan doon na. Ay, pasensya kayo nanang. Kasi tinakon-akon ay ayatak ni Marco.
Nakasingsingpot ka na dungo ngamin unay kanyak. Kan may sa mabalin kon ti makiasawa, tadak mo tan iti husto nga edad. Dandanipay ka mabakita na kabalasangan Makamu ka. Basta nuan niya timbagak isaw. Makamu ka ng desisyon. Adi nakmutladenggan. Anyat pagkaskas tama ya, kabagi susi ma. Awan mo't problema kiniduna. Tamo ti amin dito lugar tayo, anasing putabalasang na inday. Saan anido na ti problema, jay inana? Kahit, apa dyan inanaya ti pakiasawaan di anak mo, ni Marco ba? Jak nga rod kayat ngagbalin nga abalayan. Siya kuma ati agpili iti agbalin nga abalayan ko. Mabalin ayamat ti kasta. Ay na, kabagis aya. Noon niya mantisan niya pagkinkin na awatan kinimon niya. Di yu iramraman na kitan nakyaw. Awan maramidan tayo no agin nayat ta. Takarbangan da ta. Suportaran tayo kidida. Nala, ingkagdi ko sain. Agsukat ka. Tasanguan ta ti pamilya ni Marco ta dumanon da kanon itangal daw. Ay. Alan aggunay kan kabagis. Ipaigid mo pala na taguram kinimon niya no daman. Ipagpagapom, ijanak mo. Nakarubwat kan mo niya. Ang mga no agururay inda doon na di tabalay da. Mabitlaangan. Simpa iklabi ito'y buok ko tanay nakagulgulumot. Agsusugar-gar. Hindi ni. Naka-high heels ka ba? Nakapurma ka matan di ti hostaw. Di tamo ilakaruba ti papananta. Wan, tapno saan nakatagtagi ba si tanday di asusima? Naka-make up ka ba? Wan tapno na pimpentasak nga may tiday di asusima. Ngalala, agawa am garaw, tani aldawoy. Ayaw mo na ka, no di ka makauray. Awam malat ganas ko mapandita balay day di abroha. Dala, urahin ka nga ruday, tama nga no di ka umay. Darasam garaw. Ay ido na, nakitam tayo nalabas itabistida kinhirban ko. Apay ayan nanang, nakasukat kay lang arudan. Mayat mo tabado yaw. Nakitak ngamin jay bado ni mo niya asumungad. Kunamutlan mga nakiti kasaran. Isungag sukatak, ay saan mabalin anapimpintas ti bado nangam siyak. Anya, ay naatrasadon ti oras. Ingkay katsabtan ida di tarwaran. Makasabsabat, di oray aw-awan. Sige, tasapulok dyan nalabasit abistida. Nasaya atad na kayon kakabsat. Abalayan mo niya, umasidag ka ditoy. Abayam na ariyong alakay mo. Ay saanan, dituya ko na yan tiridaw, tamangag kumati bagbagayaw. Umay ka ngamin dituyan Agaabay tayo kada abalayan. Manjak nga raw, pwede ka makawawat, aryaw. Ala, may baya mo na pala yan. Rugyan tayo nga roon na pagsasaritaan ti kasar dagiti obeng. Pitsa-utsaw, ti aldaw ti kasar. 18 nga rod ti mayat a pizza. Utso nga rod. Si kaka ti masursorotan, susima. Apay si ka ti presidente, iti da iti pamilya. Saan matla asyak ti nagdesisyon? Insuggest ko, katwan kunada. Basta utsaw, ti kayat ko pitsa ti kasar. Ay! Mala, tapno awan rire. 28 latan ti pitsa ti kasar. Awan kadagita 8 ken 18. 28 latan. Nawatan niyo. Alawa na nangkal. Da kayon tagdesisyon iti dayta. Awan angkal. Da kayon. Mano tinaurnong aparwad dagiti anak tayo abalayan aryaw. Jak amo man na balayan. Apay apakibiyangam ti parwad. Kwartam aya. Damdamagaklaang si kakit dia ang mga no ultimo parwad kat dawatam ay agbain ka mo niya. No aramid mo di mo ipulaged. Ala, gusto daytan mo niya. Saan ba na dayta ti pagabaan nyo kinabalayan? Awan pakibiyangan tayo iti parwad. Takwarta dagiti anak tayo dayjay. Wan, tapangrugyan day ti negosyo dayjay. Gumatang day ti ado aburyas at araknenda.
Boreas nga met. Manok, titarak nanda. Boreas nga road. Manok nga road! Ay, wow! Congrats, Donna. Masikog kagaya mo. Agyaman nak Wilma. Naimbag man ta nagsikog ka adagos. Ngam siya, awan pa'y lang aging gaita. Mano atawanan nga agdandan na kami kinilakay ko. Ngam awan pa'y matlat anak mi. Mala, di kay mapukawan itinamnama, friend. Dumteng tulat ta. Naladaw la siguro. Sapay la ko maa, friend, tani mapmapanan titawan. Makaanakak kumapay mata, sakbay nga agmenopusak. Anyan? Adayo, pa iti pa nagminopos mo, Wilma. Marco, ada ko makidawakin ka anak ko. Anya day tananang. Mabalay na asyak to timang panagan iti agbalin nga apo ko. Pagsaritaan min to pa nga agasawa day tananang. Tanarigat mo nuwan kun kunak. Asaan nga amo ni Dona. At sa ngamin ng insagana na anagan tagbaling nga anak may. Alamat tan, Ada kurso nadak anagan, kayat ko pa inagan ni ti apo ko to. Sige, tapagsaritaan min to nga agasawa. Duna, ibagamkin ni Marco, tasyak to timang panagan di ta ipas ngay mo nga apo ko. Anya? Adda na pintas anagan na kayat ko apainagan kun ko ana. No lalaki, panaganak iti Ferdinand. Wano saan, Leo. Tanapintas ti mining dagita anagan. Naturad kano ti may sa akayat asawan dagita anagnagan. No babae ngay. Oh, di Ferdinand niya. Ha? Atit dug sa day tanagan. Ti kayat ko katay talula alitra ko ma. Tapno saan to amarigatan nga agsurat into nag-eskwelan to. Oh, di eksakto jay Leo. No babae mo't Leia. Mala, makitan to nanang. Ne, kasano daytan ngay? Kat nagisarita mo't ninanang kanyak. Ngay so kano timang panagan iti ipas ngay muntong anak tabakay. Ala, kasano nga rod ngay? Asino ngay titong palon ta kadakwada? Ngay na, siguradong agapadan tumanon no ada saan na mapagbigyan kadakwada. Ay, unay mo't ngaminon nagidya nga innata. Tatila pag-apaan da. Ure ba sila ba nagpadakilin da? Huwag nga rod kasjay da nga tanaya aginggat ingana. Awan nga tat pa nagbaliw dan, Marco. Ay na, nagpintasan to'y apo ko. Karuprupan ni nanang na. Ni Marco, nga anak ko ti karupropa na. Iso na pintas. Agtal na ka man mat. Aywan, anyat impanagan nyo Dona. Ferdinand niya mo laang. Anya, Ferdinand niya ngay bagbagam mo. Leonarda, tinagan na. Awan kadagita, nanang. Awan sinurot mi anagan kadagita. Tapno saan kayo nga agapa. Da kami tinang panagan iti apo ko yo. Sonya, tinagan ti apo ko yo. Wala lang. Pinagtipon mi tinagan nyo adwa. Jay so, inalami ije susima. Kat jay mo't niya, inalami ije nagan amon niya. Anya! Niya! Daytoy ti pagbado ni Sonya inton kasangay na impadait ko daytoy Markaw. Ha? Sige, tayo pagitak to kin ni Dona amanugang yun nanang. Di yo balbaliwan dayta Taing karigatak nga impadait. Napintas ti disinyo na. Kasla prinsisan to dita no ibado na. At daginatang ko ijay mall abistida ni Sonya nga apo ko kanak ko. Pagbistida nanto inton birthday na. Ni, gimatang kay Mat. Sapi ada impadait ni nanang munya abistida na. Iduli nyo day jay, taday to'y ti pasuot yo. May mayat day to'y. Ha? Nangina ti pinanggatang ko dita. Pagbado na day tayo ti agsapa aging gay ti malam. Sukatan yun to, numapuyutan nan ti cake na. Sapay mon una ni abalayan nyo anak kapadait iti bestida ni baby. Siyak ti basurot doon
Gumura ak no diyo ipasuot dayta iti apo ko. Kunak mo ta dyan padait ko ti suot ni Sonya. Apay nga sa balit impabado yaw. Apa, yan yan problema. Katsak ti gimatan kita imbado ni Sonya. Magpakalaing ka nga min, Susima. Syakti mo na nakagatang. Agtutulad ka mat. Anya kay ka di, kababain ka lagi ti tattao. Saan kumamanin aday ti pagapaan nyo? Maday ti kasto nga raramidan yaw. At napagpaburan yaw. Unya, nagtal na ka man. Di ka lagbain. Agawit tanong kasta ka. Nasakit tinakam ko. Agtutulad nga min day ta, Susima. Kasangit apo ko yung itangam kasta kayo nanang. Gusto ka din kababain. Nay, nakarubot kayo mo doon na. Papananyaw. Kun, na. Apay da kita nagado agar-agar tiyaw. Addan na sa pulan mi pag nagdan mi iti sa bali a lugar nanang. Agabang kamin. Anya, nay, apay ngay apumanaw kayo. Apay nga ipanaw yu ti apo ko ngay. Wan atap na awanan ti pag-apaan nyo kaninanang. Imbes nga agkapya kayong tadan apo ko yo. Nga madadamat ti sanya pagkinkinawatan. Iso nga umadayo kami pailaang. Tapno sana may nayon ti apo ko yo apagapaan nyo nga agabalayan. Rabiin, bunya. Hanyat sang sangitam di tayo Jay apo ko ta. Di damat ipasyar dito'y balayan. Kailiw ko na yan. Da kayo ba't lati makagapo? No apay apimanaw da. Di kayo kami nagbay ni tar aramidin yaw. Pagapapaan nyo din da po ko yaw. Kas kay laubeng iti kas tangar aramidin yaw. Aryong. No kayat yung agsublida dito lugar tayo. Agbalbaliw kayaw. Agbayin kayo kamay. Agasim dayta. Kaaldawan ti kasangay ta po ko ta. Agap-apa kayo, gagabalayan. Nagadupay mo ti tao. Di yung pa'y ibain ang lagi tagasawa. Iso apagpampanunutan nyo daytan, munya. Apay ngay, adi kay mo laagawi din dito'y lugar tayo, anak ko. Di yung mga rod ibaga no sa dino abanda ti ayan nyo. Taumayak ko mapumasyar. Kailiw kunti apo ko. Uray saan nyo na makitkita ti apo ko yo. Ngawan mo pa nagbaliw yo, nanang. Diyak kaya tapat ti apo ko yo kat pagapaan yung agabalayan. Iso ano may kariyo, ngagbalbaliw kayon. Ngagkapya kayon kaninanang mo niya. Sige, ipakita mi ti apo ko yo kada kayo, nanang. Anya. Nakita mo unjay apo ko ta mo niya. Ay, saan pa'y ngarod, Susima? Si Kangay. Agpadata. Awanon, didan kayat nga ipakita. Aging gaadita kanu agkapya. Ay, kastamot lang, di kanayon nga ibagata anak ko kanyak. Apay, isi ka, may turad mo, wano ka ba alam, sana makita itagnanayon tapo ko ta. Saan kailiw ko nga roden. Kayat ko na makita. Kayat ko nga awiron. Ay, katanya pa'y lang arudar aramidon tangay. Agkapiatan atap na agawidon dagiti anak ta. Ay katadakan ka day ta. Tano siya, si kalat ururayok ngagpakumbaba. Tanang ato ti pride mo. Agpada ta, anang ato ti pride na. Iso asaan tan nga agpinabasol. Mala nga rod, agpinakawantan. Agvideo ta nga rod. I-video ta ti panagpinakawan ken panagkapyatan. Taisen ta kadagiti ubing tapno mamati da. O sige, sikati makaam mo, Susima. Abalayan. Pasensyakan, abalayan. Sorry, iti naisawsawang ko iti kalabas. Wen, napakawan kan. Kat sorry mata, Susima, abalayan.
Nagpinakawan kami kanya balayan ko kat idinamuan dagiti anak mi nga okay kamin, nagawid dan kat kasta una ragsak mi, na nakita mi manan ti apo ko mi. Manipo di din nagtinulong kamin kanya balayan anang awawir iti ipatpatid mi nga apo ko, kat inidyan min tinagapa. Alakastan, tigayim mo, monya. Alaga gayam, ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama ti gayamyo Jenna Almoite. Ipapaimat lang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Dagkalayaman manan kada kayo amin, Diyos tagni na ititunggal maysa.